Hello mga Kuya Goy, for today's video mga Kuya Goy, naka-attendance sa siga-siga kay gilaag man ta sa atong asawa pagkalable mga Kuya Goy. So natakaron diri mga Kuya Goy sa Compostela Municipal Ground no. Kauban nato ato ang asawa. Murag dalagag ulit taon panahona. Kaya ang bata gipabantayan ra silingan no Kuya Goy aron makalaag mi siga-siga aron maka-attendance pud ta ba di pud ta mabitin sa dagan sa panahon. Mao ra gid importante mga Kuya Goy nga natay panahon nga kauban nato atong pamilya. Bahala lang gud og wala tay kwarta basta makalaag ta. Og direng dapita mga idol mga Kuya Goy nang huyab na ang atong asawa kay katugo na daw siya nya kaulion na pagyud. Wa gid tay mahimo mga Kuya Goy basta mga babae na gani ang mudiman mosunod na lang gid ta aron walay samok mga Kuya Goy. Ang importante nga nakalaag mi kadali diri ang dapita. Bisan sobra ka busy ang atong mga trabaho karong adlaw pero nakahigayon gyapon ta kauban ang atong asawa. So shout out na lang sa iyong tanan mga Kuya Goy kung nakaabot pa ka diring dapitang video ha. Basig naa ka pasensya kayo nga wa ta ka napitikan or na videohan. Og daghang salamat sa imong makanunayong suporta sa kong video idol ha. God bless dia si mo ha.